sa Jesus na tukamo. Nagkasimutang nagadahay kami kanino o Kristo. Kay tungod sa imong santos na krus, itubos mo ang kalibutan. Pamalandro, ang kinabuhi, dili kanunay kadaugan o kausbawan. Adunay panahon sa hudyata, adunay panahon sa pagsubok, kalisdanan o panliwasan. Dili unta kita kawatan sa paglaon. Maningkamot kita nga mabalampo ang kahimtang sa atong kinabuhi diha sa pagpabiling matinuohon sa mga migri o prinsipyo Kristohano. Ang matag adlaw nga mulabay tawag sa kausaban, usa ka bag-o sa kinabuhi diha ni Kristo. Ang kinabuhing madagayahon maoy lawo nga pangandoy sa Dios alang sa tanan. Gusto niyang malipason kita o dili muluwat, magpadayon o dili mawad-an o paglaon. Ginoo Kristo, tungod sa pagkatulog sa krus, inanay ka ng Santos. Nasukamot ka imo ni anak na bukat na lamang nag-iinom. Ama, nilamong ka pakusay. Diksyon kini alam ka na, kagunugan ang ulos sa kasalanan. Dili ta kayo maglunan sa pagkasalanan. Kanikano tunta kami mudangon, magkakatko, tulungan kami naisipan. Pinagi sa imong tama, sarap kami binayaan ang walay ulos na kinabuhi, nganto sa usa nga kinabuhi, naway lahi ang tumo, gawa sa Diyos. Sa likway namo, ang mga butang ng kaulog kanamo, sama sa pagsugal, pag-upog-upog, pagkamaginaw kanimo sa bayo ng mga isyo. Sama kanimo, kasano na namo ang among mga Diyos, pagulog sa bayo, buwan kanimo, gumawan tayo sa kansi. Ibaya sa mga sana sa Espiritu Santo. Mayroon sa sinugan, karagad sa gihapon sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. Kung sa simos, ipahiran, ni Veronica ng bulan. Kung sa panyo, katupahan, sa Ginoo larawan, Jesus